I love you, Jenny. Oh, Kurt, gano'n niluhod ka, uy. Wanay lang na storya. Pakasli ko, be. Kurt, Please. Maluwi ka na ako. naong bayay. Love mo ka kunin mo. Love kayo tanan. Maong yes, magpakasal ko ni mo. Yes! Nalipay gud kaayo mi nga magpakasal namong duha si Kurt, Jenny. Kay diha gud di mo nakita namo nga grabe ka malipayon among anak. Salamat, tita. Love sad kayo na ako si Kurt, tita. Wala ko'y pangitaon pa sa among relasyon. Kontento na kayo ko. Ate Chani! Oh, Fe. Nag-uol ko kay mawa na nako kong kuya. But at the same time, happy sad ko. Kay ma-happy na siya. O ikaw yung maasawa. Fe, naibawsad ko kung unsa kakapinangga ni kuya ni mo. Maong ayaw ka bala ka. Wa ka mawad kuya. Napunan pa noon kag ate. Thank you. Love you, Ate Chani. I love you, sad inday, Fe. Mingaw lagi din isbay. Asa man din mga tao? Pa? Nak, lagtaw ko. Asa man ka pa? Ako sunda ng imong manghod. Isumbong mo ko lang iyang maestra nga. Wa na ko lisulsul sa klase ng manghod. Sundan ako nga sa pingon. Okay. Sige pa. Amping. Tapos sa di mo ba eh? Imo magyug ko nga gisundan. Wala man tani batang way boat ini. Kaya wa bitaw kay buot. Sumagod. Pinalaida mo ha? Pero high school magyapon ka. Bong, paminaw ni Papa. Ayaw pag sige pabadlunggod. Ang gusto lang ako nga magtarong ka sa iyong kinabuhi. Di ka magsige og kuy-kuy ka ng iyong mga barkada. Tarawa oh. Nagbinuan ka na sa iyong pag-iswila. Tunan na nila. Stan sa baa oy. Hoy! Tama kayo. Bong! Pa, Yung mo lero. pasag din na lanas, Bong. Tama kayo. Basi nung ma-stress lang ka. Hey! Wa lagi kung may bawa ko sa buhato na batanak. Pa, Anak din na basta kaslunon, no? Kagihan kayo mo trabaho. ang mahugid ka, Besh. Besh, seriously, kung ka nang. What's I feeling, ho? Excited gid ko. Ay, natural. Kisa may dili ba excite nga makauba naman ako hangtod sa hangtod ang lalaki nga love kayo na ako. Excuse me, Besh, ha? Hello, Pa. Nak, ikaw man ko na piso. Unsa? Nga naman, Pa. Nakakulos na ikitrip pa nga babae. Inubos ko no. Nakahimo si Bong og panglugos pa? Sultihin ko sa tinuod, Bong. Eh, Nakahimo bakas paglugos sa babay? dalang ko sa ko mga barkada te. Kinuo ko intaw ni mo, oy, Bong. Nabuang na ka? Nakailan bakas babay, ha? Oo, uti. Kinsa? Ha? Kinsa? Si Fee, ang manghod ni Kuya Kurt. Unsa? Kaniharan mo na nasigbanting mong cellphone. Saban, wakay planong tumagura. Si Kurt ang nanawag pa. O wa ko may bagon saon ako siya pag-atubang tungod aning gibuhat ni Bong. Nak, dili sa yun lalim ang ilang part, uy. Grabe ang trauma sa gibuhat ni Bong o sa iyang mga barkada. Wa ko kay bagon siya akong buhaton pa. Maayo kayo ang pamilya ni Kurt ni rin ako. Ihilak na. Unya na ito banga si Kurt kung anda na ka. Pila ka adlaw na akong naglikay ni Kurt. O kung mo aris siya spy, dili ko mo gawas. Pero hangtod kanus amang ko ingod ini. Dili pa ko antam nga mo atupang niya.
Usa, mularga ka? O pa, muadto ko sa Manila. Magpalayo ko. Ulya, ang kasal yun ni Kurt. Tanaw ni mo pa. Gusto pa kasi magpakasal sa igsuon sa nirip sa iyang manghod. Dili na pa. Mas maayo pag magpalayo na lang ko. Jenny. Ano ko? Nananaglayan mo na ako ginawaan. Oh, ayaw kong ingnang. Magpiti ko. Ginoo ko. Positive. Mabtos ko. At saon man din ako. May bawang amahan ng imong gibagtos. Dili, pwede, Jerome. Nga, saan na ni mo? Padakon ako ning bataa nga ako rin mahibaw. Dili ko magpahibaw sa akong papa. Og labi na ni Kurt. Sige, ikaw lang ka. Niara ko, diit ka pasagdan. Jerome. Pila na sad katuig gani ako sa Manila. Kimingaw na kayo ko sa kong papa. Andam na baka umuuli sa Cebu. Ha? Uling sa Cebu? Ngayon trabaho din eh. Nugon kayo. Taas biglagranggo din eh. Gusto na sad ko nga makaila kong papa sa iyang apo. Sige, sige. Kung alam nyo ka, okay na. Importante ka. Salamat kayo ha, Jerome. Maayo gid kayo ka nga pag-ami ko. Ikaw ra gid mao ini unong nako dinis Manila. Maong salamat gid kaayo. Ako di ka po. Opa, sorry kayo nga gitago ni nako nimo ha. May problema na ko na ko eh. Pero si Kurt, uso man, nahibaw na siya nga may anak siya. Wa pa. Ug wa ko'y planong magpahibaw niya. Chini, katungod niya nga may bawo nga may anak siya. Ayaw idaho niya ang bata. Kita mao'y may atraso nila. O katungod sa kong apo nga makaila sa iyong amahan. Pa. Buhi ba ka? Abi na ko patay na ka. Kurt, sorry. Wa ko kay bawod sa di ka pag-atubang. Tungod sa kipuhan sa kong manghod, Tife. Wa ko'y kaisog mo atubang ninyo. Dili na ko madawat ka na buhat to ni Bong ni Fe. Sorry kayo. Nanang. Kanang sorry ni mo. Makabalik pa dahil kinabuhi sa kumangod. Unsa? Jose, Patay na si Faye. Pinakaadlaw humantog gibuhat si mong manghod. Naghikog siya. unsa? Ginoo ko. Masaylo ako, Kurt. Abi na mo, Jenny. Huwag mati ka pasula. Gawa mo kisa. Imong igsuon may sadan. Pero naipaw kag unsay akong gikalautan. Kay gibihaan ko nimo sa panahon nga natinatay ko nimo. Mura ko mabuang magsige una-una sa gidangatan sa kong igsuon. Sige ko panawag nimo. Kinagkinahanglan ko nimo. Iadto ko sa inyo. Pero sige buhat nimo ha. Huwag ko nimo kausa. Masaylo ako. Unya karon. Ibalik ka aron mangayo kang pasaylo. Di dati ka mapasaylo bisag unsa pa'y buhaton ni mo, Jenny. Dili na. Nakatulog
Grabe gid akong pagmahay kay nagpadako sa akong kahadlok atong higayuna. Og naka-decide ko nga dili na lang gid pahibaw-on si Kurt nga may anak ni. Hangtod sa hangtod na lang gid akong itago ang nahimong handumanan sa among pagminahalay ni Kurt. Nibalik na lang ko og largas sa Manila. Og dinhi na nako gipadayon ang akong kinabuhi. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.